Straight to the Sinsa point. lang mo mga higala kay Purebuyag, ato masanay panginabuhi Purebuyag. Ato sanay pasupot ato mga pahinumdom gyud mga higala ha. Kay kinini ang ato maning ginagmay bang panginabuhi ba kay ha? Okay, arita may gastong isgutanan gahapon, bida no? Dunay nipatawag si Gobernador Gwendolyn Garcia og usa ka special session alang mahigala sa pag-aprobar sa 1.2 billion supplemental budget kapin. 1.2 billion ha. Dako ang kwartaha oy. Billion ka na ha. Unya kining maong 1.2 billion iya kining gi-certify mihimo sa mahigala nga ang usa ka special session kinahanglan i-convene tungod kay dunay certificate of urgency nga gi-issue mahigala sa Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Sa to pa day dinalian day certificate of urgency. Nganong dinalian man? Unsa day para asa day ni? Emergency kini nga dinalian kayo? Diha na ang mga tao ba, natural mga tao murag makuan gyud sila. Mula medyo makurat gamay ba ha? Kay ang mga tao gud karon Governor Gwen, pildi na man gyud ka gobno. Dawaton lang nimo gob nga pildi na ka, no? Kay dili man to kanana ang pag-ingon nimo nga nakatuog ba ko pag mata nako lain ang gobernador. Di naman ni seeming defeat, ha? Kini siya devastating defeat kini. Kanag mo margin mahigalag 300,000 kapin ka mga buto bida. Dili gina matawag seeming defeat day. Kanang adjective nga seeming medyo mura og kapildihan di gyud mura. So karon nakay pipila ka mga adlaw na lang nahabilin. Kutob sa June 30. Ang mga Subuanon, muhatag na lang anang mga adlawan nimo nga chill-chill ka na lang. No? Chill-chill lang na Gwen. Mas ganahan mga Subuanon na lang ana. Para mawae mong stress ba? Kay og imo pa ginahilabdan ang budget din ha, ang kwarta sa probinsya. Magduda mang mga tao gob. Labi na kinini ang wa pa man tama ka kuha sa kanang itemized gyud ani nga kuan. Kompleto nga itemized ta kinini ang padulngan ining maong budget. Pero nasayod ta nga sa mga planned expenditures mahigala mga kasagaran nila infrastructure project man inday ken. So kung infrastructure project unsa may dinalian anang dapita? Or dinalian kay kontraktor to naghuwat ng kontraktor. Kini labang infrastructure projects mga higala. Ako di ko motuo nga si Governor Gwen inana oy, pero kini gon mga higalang project sa gobyerno, kini mga infrastructure matod pa nila do na may mga SOP guniday. Matod pa nila. Na ako di ko motuo oy nga si Gov Gwen mo kuan na mga SOP di ko motuo na kay buutan man si Gov Gwen. Pero mga tao lang nganong dalion man ning 1.2 billion. Para asa day? Sus niya pa ho, niya pa ay. Good morning dito sa kini ako ba? Walay personalan ning ako ba, no? Walay personalan pero niya pa ay. Para asa day kuno ni day? Matod pas pamahayag may galan na interview si usa sa mga na-interviews, aligre mo gani. Dalion gyud ang 1.2 billion sa pagpasar kay usa di ay sa tuyo ni ini. Matod pa ni good morning, walay personalan ning ako kini ni ang atong amigo mga higala pindi lang mo ila sig amigo di ba kini ato kuan lang ni kini ni ang nagbantay lang ta sa media ba kini ang pamahayag mahigala ni Vice Governor elect Glenn Soko ba Vice Gov elect Glenn Soko kini ni ang mga tao bitang Subuano na minaw man unya sa imong interview matod pa ako ikota da Freeman man gud ni sa Vice Gov no although naka-interview ang mga reporters pero mukot lang ko sa the Freeman para klaro. Matod pa din Vice Governor-elect Glenn Soko ingon ka. Tao dayo. Vice Governor-elect Glenn Soko in an interview noted that renovations and office improvements for the incoming board members
were among the reasons for the urgent request. Straight to the point. Sa binisaya pa, si Vice Gobernador-elect Glenn Soco ni sa usa ka pagpakihinabi miingon nga usa sa mga katuyon ay i-renovate day nga ayuhon ang opisina sa incoming board members. Bag-o na nga board members inday no? Bag-o na sila si Sino og si Kwan. No, matud pa niya para manindot ang opisina, maayo ang opisina ni board member nining incoming board members mao kunoy usapod sa mga rason. Nya matod pa dinhi, we already identified asa ibutang atong duha ka board member. Ha? Soco said, referring to board members elect Nilo Seno o Malcolm Sanchez. So mao day usa sa mga rason nga nung dalion gyud kining 1.2 billion pesos nga kantidad kay usa sa mga tuyo ani day ang opisina di ay nila kuno nga bag ubang board members ayuhon ng daan. Wa pa man salama, June 30 pa man mo final og lingkod Vice Governor-elect Glenn Soco, ini ka June 30 na lang sila wala makakita sila ba asa lang opisina bitaw day. Unya dayon unsay mga improvement nga ibutang din ha. Concern po kay si ganing Glenn Soco sa opisina sa mga bag-ong board members inday oy. Usa sa mga rason matud pang Vice Governor-elect Glenn Soco. Glenn, kini ni ang mga tao ba naminaw na to bitaw ron dalion gyud ning 1.2 billion. Ang rason para ayuhon ang i-renovate ang opisina ining bag-ong board members, wa pa man ni kaserbisyo og sugod sa mga subuanon. Unya na siguro ng opisina Vice Gov-elect Glenn? No? Nigsugod na ganila ba kanang kay June 30 pa man. Unya haron nga asa man sa dapit ibutang opisina niya adto sila niya gusto sa nga kani butangan ako kisame din hindapit ana kani dapitan gusto ko na library gamay. Ana ato lang sa pabuton siguro Vice Gov Glenn. Iandam na daan ang budget di ay sa renovation. Unya na lang guna di ba na dinalian ba, no? Kanang dinalian gani karon kung gusto ka kana yung mga tambal sa atong mga provincial hospitals. Mao ganay tagag pagtagad kung kini og ipalabang supplemental budget unya patanawa ko sa itemized ani nga kuan. Umingon gani day nga para ni palit og tambal para sa mga provincial hospitals, mingon ko sige. Aprobahe gid na. Kay mo na kung ingon basta inikabot ni Pam ha. Basta kay project gani para sa mga pobre ayaw babagi. At ako nang gitiman ana inyo ha. Dalion day ninyo para sa renovation sa opisina ni ining Nilo Sino og Malcolm Sanchez. Usan ni sa mga rason? Ha? Okay ka ana Vice Gov-elect Glenn Soco? Dalion gyud ni pagpasar ning 1.2 billion kay apil ining gustuhanan ang ilang renovation silang opisina. Okay ka na? Para manindot ang ilang opisina Vice Gov, ka-concern ba sa ni Vice Governor Glenn Soco sa iyang mga board members oy? Kini ni ang og moingon patanawa ko sa IT moingon gani nga pamalit nig tambal para sa provincial hospitals moingon gyud ko nga aprobahe ka ng itima aprobahin ninyo na kay para sa mga pobre na. Pero para ining duha ka board members nga bag-ong nidaog Vice Gov Glenn Soco medyo pwede raman apa man ang mga opisina din nindot man ang inyong mga opisina sa Kapitolyo Vice Gov Glenn. Now kung i-renovate siya wa man po na inyong natuan magamit pa man ka ng pwede kayo na Vice Gov Glenn oy no? Vice Gov Glenn kanang madinalian yun na Vice Gov nga maaron makuha ng ilang opisina. Uy, medyo mga tao ron ba, ang mga pobre ba, medyo makaingon nga, dato ang probinsya sa Sugbo, man may katilaw. Kamo rin nagtilaw-tilaw na diha. Ang sama na ipa-aircon ang iyong opisina. Bugnaw naman ang opisinahan ng tanan diha sa mga board members. So doon na may mga board members nga, gipulihan, panalitan ikaw. Board member man ka sa una, board member Glenn Soco, karon Vice Governor-elect naman ka, so ikaw na mo pulis opisina ng Davide, unya ka ng imong opisina po, nindot naman daan imong opisina Vice Gov Glenn. So, ang mupuli diha nga board member sa imong district man day. Kini si Sino o si Malcolm, pwede gani di na siguro na renovate gani.
Di ba, Vice Gov Glenn? Pwede naman di na i-renovate unta. Nindot ay sinaw, napaikisami. Nindot naman kayo. Nya, concern yun kayo mo nga ipasar yun ni Dayon kay usa day na sa mga gastuhanan? Ha? Ang mga tao maminam yung pag-sure mo, eh. Kini mga infrastructure, oh. Infrastructure projects. Dili man dinalian infrastructure dai, pero noon og ang contractor ani dai, labi na og ang doon na ikuan dito, noon sa kay sabot sa contractor, kana noon. Basin pod, no? Pagkaduda ba, di maglikayan mahigala mga tao, nganong dalion man. Pero ingon ta ka, tambal gani ni. Na gani item ni nga pamalit og mga tambal arang sa mga district hospitals, provincial hospitals, ako mismo ingod ko ayaw babagi na. Bisa pag si Gov-Gwin pay naa. Na naginot siya sa mga adlaw nga naa siya kutob sa kwan. Kana ang priority kana lang. Para sa hospital ni ako di gyud ko musaway bisag gamay. Promise ko na, hindi kin. Basta kay para sa pobre, di ko musaway gyud na. Pero kini para sa opisina sa board members, di ba pagdaga nila niingon mas nga magpapili ko para sulugoon sa lungsod, sulugoon sa probinsya nya karon mo gyud na itong unahon ilang opisina, nindot pa man ang imong opisina. Vice Governor-elect Glenn Soco, kanang imong opisina sa pagka-board member, nindot naman ang opisina, ha? So, inig mapuli anak din ha, ang mapuli diha, daikin. Dili man ingon nga dayon nagtuo na din ha, na ay naikuha din ha, pwede naman nga mapuli dayon, pwede ka na iparenovate na Glenn Soco. Ilisan na nimo ng, ay pwede ba ka nang ilisan ka na lang imungan ba? Kana bang nameplate na ilisan, anak? O sa tagadalagit pa, balipod, oy. Balipod si Glenn Soco. Balipod ka, Glenn. Kaya ni aman sa report, sumuntalan da Freeman sa imong interview, Vice Gov Glenn. Ako lang kang paymanuan gamayhan, nagtanaw mga subuanon ninyo, klaruhan na. Atong idali-dali o pasar ganing 1.2 billion, usa di ay sa imong concern kini day ang opisina nila ni board member Sino o board member Malcolm Sanchez. Kadaghan sa mga tao din nga wa gani na kana mga namutar sus kaluoy kini mga kahimtang day. Kana inyong opisina di as Kapitulyo. Na naman panalitan ka ng opisina ni Borgonya day. Wa naman siya kay mi withdraw man siya. Kadang opisina, kadang mga opisina ninyo din ha, nindot pa man kaayo. Pwede ka nanay nindot ang lingkuranan, ang table nindot. Pwede ka nang i-arrange na ng table. Ang pulihanan na ginawa ka ng nameplate lang yun. May pulihanan. O sa tanang concern kini pa yun. Ingna ko no, og doon ay item na nga para sa tambal ni. I-distribute dito sa Provincial Hospital sa Karkar, Provincial Hospital sa Danao, Provincial Hospital sa Balamban, mga district hospitals para ni kining dakua din kwartaho para sa mga tambal kini sa hospital. Kana go. Sige, aprobahe. Mula simple. Basta kwarta nga i-release para sa mga pobre ayaw babagi. Pero kanang infrastructure makahuwat pa man ang inana. Kanang opisina paninduton pa ni unsaon man unsa may gaston ilisan pa ning kisami aning opisina para nila ni Lucino o ni Malcolm Sanchez unsa may pa kuan na para renovation. Na naman imong giingon Vice Governor-elect Soco in an interview noted that renovations and office improvements for the incoming board members were among the reasons for the urgent request.